Mao kini ang mensahe nga gipaabot ni Leonard Flores may kalabutan sa traffic signalization and CCTV synchronization. Human nagpagawas og notice of award. Girekomenda na matod pa nila ang notice to proceed ug anaana sa head of the procuring entity kunho mao ang mayor ang diskresyon kung i-issue na matod pa nila ang notice to proceed ug aron mag-signing of contract na o di bakaha duna poy katungod ang mayor nga ikansela ang rekomendasyon. Ang Traffic Supplies and Construction Corporation mao ang winning bidder kahibaluan nga kini migawas nga ikatulo nakadaog ang maong firm tungod na disqualify ang una ug ang ikaduha tungod niini nahimong questionable matud pa sa usa ka kontraktor nga si Engineer Manuel Yap Hukon ang panghitabo. Kaning project ka, no? Lukay na ni kayo. I believe sila Jeng Gakal to ang nakakuha na to, no? Then natingala lang kung hapit na mo human ang term mo, nakalit mag-award na hinoon. Then ang sulti sa ko is medyo daghan kayo. Hindi lang ka musulti kung unsa, no? Pero makatingalahan ba nga karon pa ki-award? Yan sa kihimo ang awards. Natingala ko, kadlong first o second contractor, kailan ako. They have the technical capability of doing that, no? Isip o sa subcontractor, simple lamang matod pa ang susamang proyekto ug sayod siya sa mga proseso ni ini mao nga natingala kini. Ang signalization simple ra man kayo kami no nami gisuportahan ni sa kagtungon na I think it was during the term of June Charon seto simple ra kayo na wala na problema. So I was surprised nga no na disqualified din ang tong uban. Sugyot niya karon sa lokal nga panggamhanan isip usa ka concerned citizen sa syudad palawman pa ang investigasyon niini. Not only from the legislative body but even by the media itself. Eh, kamo mga media medyo maayo man mo sikot-sikot kung asa makakita. I believe that this is a matter that has to be investigated completely. Gisulayan sa news team og pangayo ang pahayag ni City Legal Acting Officer Attorney Marites Taniegra apan anaa matod pa kini sa Operations Review. Hannah Perez, Brigada News.